Mga pan nga sagad mapalit lang sa gagmayng bakery gihimuan og twist sa executive chef sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang imong paboritong mamon nahimo ng tocino muffin. Ang tamis nga Spanish bread gipalamanan na og chorizo ug ginganlan og Spanish bread con chorizo. Samtang ang bahog-bahog gi-level up na ngadto sa cheesy bahog-bahog human dungagi og mga ingredients. Ang pig pie gihimo ng humba pie. Ug kay naila naman ang native delicacy sa Bohol, ang kalamay, ang kaniadtong plain ug bantok nga pan di Bohol, karon tamis-tamis na. Pipila lang kini sa mga lamiang pan nga mapalit sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga gipasigarbo atol sa gipahigayong breakfast for the heroes subay sa nagsingabot nga quincentennial celebration. Ang Lapu-Lapu na ila nga mga innovative, so we have also tried to innovate our favorite panaderia breads na ato siyang gi-level up no nga local siya pero nagyapon sa unique taste.